Ilo! Ilo! O Salome, asa naman mo? Oo, ayaw nila sa balay ni Minda. Kaya perminti na lang ta dira. Wala ko nag-upgrade atong pagkasismosa, ana. O nag-set ko og restaurant. O sa Korean restaurant ta. Oo, ako nang gikuan niredaan. Na bayad na ni. O kamo rin gipaabot gani no. Dili ba kinako ipang ko ginuo ko atong mga silingan dira na napong bagong latest na chismis. Na kailangan kamura dyan makabaloan ni mo nang nagpalayo ko kay bisig diya tayo Minda, makadungog sila sa mga istorya nya pagkahuman makadungog na sila di mabulabog ta may mga sa restaurant kita ba para upgrade ta ba nga kuan chismosa din lang kay perminti lang ta dira. Oo o sige pagdali ha pagdaliin taong ginuo ko na order na nako ni diri wala na may bayaran ako na bahala. Sige bye bye ha magpaabot ko bye bye. Tanaw na po niya. Hello? Asa nga dapit? Uy! Namikimchi daw. Namikimchi. Doon lagod mi bayot. Mads, doon naman mi. Asa date ka? Ah, sige. Sure, di ka libre ka? Tarong ba? Kaya pa-shave ko. Patanggal ko niya akong bangas. Kung libre di ka tinuod. Sige. Bukan di ka, Mads. Salamat, Chikay Mads. Oh my God, nakaka-overwhelm. You're so respectable. O sige, doon na mi. Uy ha, wala kami di ha. Ha? Ay, check up daw siya. Tinuod itong malibig siya? Malibig, tinuod na gina. Makakailab akong ising. Si Jar na po niya, narito yung kwarta. Na may second wave sa SAP, bayan mo. Mga senior ay makadawat sa SAP. Usa di siya di ay. Senior na di siya. Senior man tulo pa juga magas-gas. Ay mo ni. Dili. Aw si Blay ang tag-iyo ba magas-gas. Tara na. Hindi ang namin team lingkod ko yung mga una ta. Ulo mo ni. Grabe, hindi ka kagadapo. Hindi mo uy. Nakadaw ka glass to no. Ikaw mo libre tanan? O bago ta mo kaon istorya sa inyong mga ano dira. Sa history. Ay, wala mo latest get chismis di wala na way kaon. Kaon sa taoy bago mag-chismis. Ay, man siya. Kaon sa una. Sa man tigibalo kay dik scotch tape kay ito. Ina opera na tanan. Basta na ako'y baon chismis. Isa. Wala na. Ikaw, nakibaon. Wala ko'y baon tulo. Ako 9. Wala ko'y baon mo na ako para sa inyo ha. Dapat ako'y baon chismis. Okay, mo yan. So, si tawag ka ni? Port Si Korean ni? Sinugbara na ba yun? Ayok patika ni ha? Ni Korean. Siyang gyupsal. Sinugipsal. Kani, sa man ni butang sa Repolyo. Cabbage. Lettuce. Kani. Pata gani magibalot og scotch tape. Madam mo sa man ni madam kanong gibalot man yung electrical tape. Mo na siya ang kimbap the electrical tape. Oh, kimbap. Kimbap. Ano yung mga pangutana kaulan na lang ninyo na. First time ako na mo makakuha. Anong isaw ni madam? Isaw. Chicken. Kasi ayan na mo Butter chicken na madam, butter. Garlic chicken. kutsara. O kana. Oh, kutsara daw. Grabe kay ka-ising. Wadi mo nang expect first time. Mga mo din eh. Kaya. Magkaon na mo dila. Sige na, magkaon na mo. Kaya na magkaon. Kani ako unahon di, kumareglami. Kani electrical ganim ko. Magkaon mo ana. Nakita rin ako ni sa TV. Sa TV ay. Mag-brace ta. Uy! Mag-brace ta. Nagparin ako sa balay. Mag-brace ta ako dali kay ani kay para ano ba? Di ta mabash. God bless us both. Amen. So much Lord. Diba? Yung gas mo gamot? Ay! Give away, ne? Give away sa people, ha? Ah, sa top 50 ay. Saan mo kabaluan yun? So man pagana. Malay mo? Kabalo ka ni? Kung saan mo tagluin ni? Bakit kinasisi? Kani daw, buwan daw. Wala ba ka na? Anad gani. Sige daw, B. No! Sige daw.
na. Na! Nakaalat ka. Sa nila ko ito sa galangi kay na. Wow! Ay, ano na din ha? Ah, Bukod. ay, ana. Mura din ito ang steak ha. Ngimyak Tadi daw pa daw. Kanang mga beer diri ako nagkuhan Ano, tanan. fishball. Kani, focus din mo sa fishball. Sige na, chismis lang ta. Uy, ay ato. Ikaw muna minda. Diri isaw-saw madam. Ay, dili. Pili na siya. Ay, so, kini. Uy, minda chismis na. Sama na. Dili na kay kuan para makakaon ta tanan kay panati pero uy durante na pud kaaning makuring First Korean. time niya makakaon guro. First time guro niya. Tingala ko baka stainless ilang plato ba niya? Baso ba di sa muan? Hapog jud ka hapog. Simbahan, Wag simbahan na ba na ko ni simbahan na ba na ko ni makitaan? Hapog, kinaon. Chismis na diha. Yung pamilya way kinaon. Bayot to mo, makaura ba mong din na matyan day. Summa. Wabe mo ka og Jollibee sukat-sukat. Katong last na naglabat sa sapa, wala siya kay ning atong birthday. Oh. Okay, sa may asay nato. Siya. Kamu manggod. Undangin na yung pagkasay-asay. Kaya parang kung silingan ako dyan si ano o? Si Tagar. Ang kuan. Si asang kuan tuwa. Ito to napikpikan. Kawan. Napipikan siya. Kaya tungo sa iyong kasurab. Si Asar Surab bala ilang pamilya. Si Asar mo kaon pa mas. Mirasol ba? Ano man? Di ba kalit pagkadato? Isyo kay sa barangay. Kay Kaysa. Nakakalot ng bulawan. Ito mo Lagi kalit-kalit. tungkod na. Kalit-kalit na yung pagkadato. Kalit-kalit na pagkadato. Tingala gani ko nga. Uy, Uy, gani. negosyo. Uy, negosyo niya. Wala ko say gani. Buwan na ito trabaho. Kay kada lang CR nagikalutan, nay bulawan, treasure daw na niya masita. ay mo di ay na. Sa ito man nagagawin nagkangihat naman ang batasan na dako. Oo. Una nang nila kay batasan Sa di ba? ilog karon mga step ni baka na perminti o. Mapobre rin ang kadugayan basta nga na yung mga batasan na dato. Mapobre na. Tingala wala sa ano man yun na. Koon niya sa ginuutanan. Tanan pati Siya. kwaon. Waong gina. Kita dato man jud dato man tayo ng batasan. Alam mo na mga restaurant? Ano tagaan lang mga restaurant na ganang napagkuhan sa kwarta ba? Kalitan. Tagaan lang magsigaw restaurant, sigaw restaurant. Same sa to once a year lang. Ini awan, di ba? Kapig ba? Tipid ka. Di ta mo gira. Oo, maulang na. Di ka mo gira para sa nang yun, dinuong ko. Di na to ipakita sa to itsura na dato ta. Ngayon man no madato makalitan ba di naman nagadog silingan. Di managad. Dinuong ko. Saan mo isura di ko dunok ka. Pure, puro maginaparog ka ng bandol nga kwarta nga di naman muli. Gani ang kwarta mo agi naman ang kwarta di ba? Nauban managad ang parinti. Kung dato ka niya, dato imong parinti tagdon. Pero kung pobre imong parinti, Na asa naman nagad, di ba? Ikaw di ba? Gabi di ko nang kiriyan ko na sa mua ang lingan ng mga kasi ano? Biling. Biling na. Grabe to. Matapobre kayo. Hilas, matapobre. Di ko gusto mong silinag yung anak. Ikaw man naglibre mo na pala. Uy, salamat ay. Ako ba nagbibigay mo? Hindi ako ba nagbibigay? Dali, kimukuha ko. Nilawag ba? Ah, tabaga ka. Diyos sa kadalian. basta ka naman ako. Nainunawag. Sa kadali, balik lang ko ha. Nainunawag. Bakit dali ba dali tumtin ha? Kaya tukan me. Hello. Nakatong na siya to. Dito na eh. It's for you ka. Ano lang ang platin raw? Kasi wala po ko platin niya. Pag-order pagkagan niya. Dahil asan balay ha? Ikaw mo, ganun mo lang. Utok ba? Utok. Madam, pabalot niya ni Unya ha? For sure. Sa man ato akong set. Ang pinakamahal akong 3,000 set. O kato pa na. Duha ko order ako ha? Wow! Tulo ako. Tuluhan na lang po para tulot ha. Kaya dagan ang pamilya ba yan? Wow, she's so full. Thank you so much. Diba yung isip ko rin peto? Nawala dyan akong diet. Sa mag-diet yung panay sa rabit ang makaunyan. Ito in of the world na hapit na mag-diet pa. Kauna na gusto mong kauno. Hey, excuse me, Day. Si Balot. Pabalot na mo, tanan, Day, ha? Kay, malo na biyak ka. Kisay mo bayad? Balik na ako pa. Ha? Kisay mo bayad? Nabayaran namin ni Isi. Nabayaran na ising, nabayaran na. Wala kayo
din siya naghatag ng kwarta dyan. Last year pa daw. Ha? I-check lang yung logbook. Last year pa man daw. Ay, nabayad na si Ising? Wala gyud daw. Ay, tawagan sa tayo. Ulit na mo. Ay, mapagdali ha. Kadali na. Cellphone. Kung man ni sila, oy, nagdagan kay order. Mayroon may isa ka cellphone. Ay natawagin. Kabalon ako. Asan pa na? Animalos tong buha. Ikaw, pailad-ilad magbuka. So may bayad na to ni Ron. Oh, nakikabayad. O ba ko dadala di kwarta, i-prinda lang mo rilo. Madam mo dawat mo rilo. Kawaton jud namo na kay wala gyud nagbayad si Ising. Pila di tanan? Prismil kayo. Ha? Prismil. Ito 1.5 raman na, di na. Saan pa makatagwan pa yung abno? Hindi mo kamay yung 3.5 ni. Pwede mang hugas. Hugas na lang. Hugas na lang. Hugas na Uy, lang. kumuhugas. Uy, Hindi niya mga tag sa mo. Kailangan jud mo utas. gani ko manglabas sa balay. Pag-gaston ko nyo diri. Yay, kay mo diha. Kay kwarta magkinlas pa pa, kay kwarta manghugas sa plato. Hugas na lang ni madam, kami manghugas tanan. Pahipos na mo dira. Subi na dra. Ikaw bitaw ko kaon, damay pa kaon ha. Balik ko ba? Wala tay. Kuha na ni. Bantay lang yung isingan, kabalos ng kuawa. Dagan na lang ta. Ayaw na ang Ginoo nagtanaw. Sorry Lord. Tara manghugas. Mahugas sa taoy. Mauna! Mga umawa mo yung magabayan! Mangulay mo! Manghugas na gani, Miss Sir, di ba? Manghugas. Sige, panghugas mo niya. Hala! Ya, ilan may sagiti ya, tao man niya. Oh, sige. Sa mga taon mo, pakaulawan namin mo diri. Ay, mga mo yung magabayan! Panghugas mo, panghugas! Hugas na dra. Huwag kay bayad-bayad. Ikaw may nagunang nagkaon ha, ikaw may nagunang nagkaon. Di ba hugas? Sige, magkaos na may kinsi, di mo magabayan! Asang sabon? Paita ka diha! Ay, kung sakit eh! Wala ko ni sagit, nalipay ko. So, mga tao diri sig sakit. Puro mga kakaloko. Ito, kung sa kasunod niyo sa may kinsi! Wala bita. Lamig kayo, Lamig ko. lamig Ay, kayo, lamig lamig yung kayo. kayo, sir. Lamig yung lamig kayo. Salamat ha. Salamat. Dahil mo ngayon, sagit ka! Utang na di ka, sir. Uy. Namin mo ka! Lamig kayo, sir. Okay.